Kung pabutan ka, asa mga ganang pabutan? Sa sulod or sa gawas? Sa sulod, Ngano sa sulod? mas kusog mo ang buto sa sulod. Unsa pangalan nato, Dol? Lady Ann. Ikaw, Dol. Jonah. Taga-asa mo? Fuentes. Pintes, ikaw. Suarez. Suarez. Juan, di ba hapit na Pasko, hapit na. Yes. Kung pabutan mo, asa mo ganang pabutan? Sa sulod, sa gawas? Sure, sulod. Ala, sa sulod. Ngano sa sulod man? Mas better man. Sa sulod, kay kusog ang buto. Sakto ko? Oo, mas kusog yun. Dili jud mapil sa gawa. Ikaw, Dol. Ganahan mo pabutan sa sulod, sa gawas. Sa gawa sa ron safe ba? So, hindi ko ka ng mga bata. Di ba, makita rin mo ang buto sa gawas. Oh, Oh. Kasi color sa buto. Puti. ni colorful, right? Puti naman, puti ang buto. ba? Ayaw na. Oh, di ba, na puti ang buto. Di siya buto, nga na puti. Kung magpabuto ka na yung tulo, aman yung gusto sa sulod, sa gawas. Boss na lang para safe. Medyo klaro ba? Yung tawag ulo, ikaw asa. Kung kitang tulong mabuto, asa. Gawas, sir. Gawas, yapon. Kung sa'yo pangalan na to, Dol? Shaina. Ikaw? Team. In. Taga-asa mo? Taga Kapatagan na del Norte. Kapatagan. Ikaw? Tubod. Tubod. Di ba, hapit ng Pasko? Hapit na, no? Kung pabutan mo, asa mo ganahan magpaboto? Sa sulod or sa gawas? Mas maayo sa gawas kay delikado sa sulod. Sana all. Ang anong sa gawas man? Kay mas kuan manggod. Delikado manggod pag sulod. Mas safe daw. Oh, mas safe sa gawas. Sige. Ikaw, asa mo ganahan pabutan? Sa sulod, sa gawas? Sa gawas siguro. Nganong, ang pangutana, nganong sa gawas man? Ha? Anong sa gawas? Para safe and Para safe? Yun sa pagod. Nakaroon ka ng grabe naka-dangerous. So, mas una dyan ang kuwan. What if binay fireworks, Oh. diba? So, gawas Sa, panday, sa sulod. Sa sulod, di ka ganahan sa sulod. long. Okay mo po sa sulod, kay kusog ang buto. Ang buto siya na. Kung sa'yo pangalan na to, Dol? Abi, Ikaw, Dol. Linlin, Tagasa. taga Bacolod Lanao ko. Ikaw. Bagong silang. Sige, di ba hapit na Pasko? Oh. Hapit na. Aman ka ganahan pabutan? Sa sulod, sa gawas? Asa man? Nagawasan ta para safe. Sa sulod, di ka sa sulod. Ayaw lang, delikado. Sa gawas, nganong sa gawas man? Di para di maburo. Hindi mo muna. Ganahan mo gutong, okay mo gutong sulod, kaya para kusog ang buto ba? Ayaw lang, uy, kay kuan, delikado. Delikado. Ikaw, kung pabutan ka, ang ganahan magpabuto, sa sulod, sa gawas? Sa sulod. Nganong sa sulod man? Para bongga. Alabongga. Sa gawas, di ka ganahan sa gawas? Hindi ko sa was boring. Sa sulod na, kay kusog. Kusog ang buto. Gago! December naman. Oh, sabi kitang tulong magpaboto, okay na sa inyo nga. Dili lang ko pagtulo. Gusto rag duha. Duha lang jud dapat. Duha, pero asa man? Sa safe nga lugar. Sa safe nga lugar. O say pangalan na to, Dol? Angel Sembrano, kuya. Taga-asa, Suarez. papit na Pasko. Kung pabutan ka, asa mo ka? Sa sulod, sa gawas? Sa gawas. Sa gawas, good. Good. Nganong sa kuan man, sa gawas man? Delikado man sa sulod. Delikado. Kung sa sulod ay okay mo tong sa sulod kay medyo kusog ang buto ba. Delikado jud Japan siya pag sa sulod, kuya. So dapat sa gawas ra gyud magpaboto. Sa gawas, kung magpabuto tang duwa, asa mo ka? Sa gawas, ayun ka. Sa gawas ra jud. Dili juga sulod. Dili. Delikado jud siya. Okay, kung sa sulod magud no kay makasala ba no? Unsay pangalan na to, Dol? Rosalie Taga-asa ka. de la Suarez. Di ba, hapit naman Pasko. Yes, sir. Kung pabutan ka, asa mo ganahan pabutan? Sa sulod or sa gawas? Sa sulod. Sa sulod. Krus ga dapat madugan. Kung sa ato? Sa sulod, sir. Yeah, boy.
Wala sa sulod. Ano sa sulod man? Para Para mas dali. alam, dali di ang sa sulod. Kusog ang buto sa sulod, kusog. Mas kusog mo ang buto sa sulod sir kaysa sa gawas makadungog ang lain. Sabi kung mapabutotan duha sa ganahan ka, mga ganahan. Sa pagkakaroon sir sa gawas lang gid. Ay, gawas lang ang pabuto. Dili na ka sa sulod. Dili na sir. Dili na daw siya sa sulod, sa gawas na. Oh, shout out, inyong gusto i-shout out. Shout out sa mga HRM student ng Michaels. Hello HTM third year. Shout out ko sa BSIM. Wow. Second year. Shout out ko. Sorry kasi wakit from. Hi, ay ikaw na. Taga-Sikihor. Hello. Yeah, shout out. Ikaw, ma'am. Hi, shout out din sa ko ang uyab. Shout out sa mga taga Suarez. Shout out din ko sa kong pamilya nga sa Zone Green Hills o labi na sa akong mga classmate na criminology sa Iligan Capital College. Yo, sa di pa ni mahuman nga video, shout out ikaw ni mga tawhana. Pinakauna di shout out kay Franz Baguio ug kang sayang ate nga si Darlene. Shout out sa inyo Adol. Daghang salamat kaayo gyud. Shout out gusto ko mga brad no, si Brad JC Pulezon, si Brad Janrel Bacalso, si Brad Ace Colans. Shout out sa inyo Brad. Ug shout out ko kang Boss Jazzer, vlogger gyapon na siya diri sa Iligan City. Amping mo kanunay ug God bless.